Kasagaran nato labi na karong panahona nga daghan kaayong problema, muduol dayon tas Ginoo nya usahay kung dili man kanunay gamiton gyud nato ning maong saad sa Ginoo nga Lord, nag-ingon man gyud ka nga imo kong hatagan og pahulay sulbara in taon ning akong problema. Na problema ko ron sa akong bayronon sa mga utang, Ginoo in taon makabayad unta ko sa akong utang aron mawa na ning kabugat sa akong pagbati. Mao man ano, Ginoo, na problema kay ko aning akong ugangan kay magsigig libak nako, magsigig daot nako. Ginoo in taon usba in taon ang ilang kasing-kasing, makakita unta sila nga nagtahod gyud ko nila unya wa gyud ko magbinuang. Usba in taon sila Lord para mawa na ning ilang pagsigig hatag nako kabugat. Kay niingon magyud ka nga umari ka mo kanako unya ako mong tagaag pahulay. Mo ginay ato Ginoo, ang akong mga anak di na nako mapaeskwela kay nataktak ko sa trabaho, ang akong bana nataktak sa trabaho. Tagai in taon kog mga tao nga motabang aron makapaeskwela sa akong mga anak. Mao na ano? Mao na mga buangon. Mao na kasagaran nato. Kay gisaad man sa Ginoo, umari ka mo kanako, kamong gibugatan sa inyong gipasan og papahulayon ko kamo. Pero kung tan-aw nato ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ang model of all saints ug ang mga santos, labi na gyud ang mga martir, dili ni maoy gibuhat sa Ginoo. Sama ni Santa Lucy, ang iyang papa namatay samtang 5 years old pa siya, nya dato maning iyang pamilya, ang iya na lang mama mo'y nag-atiman niya, murag wa man tingin ni siya igsuon nya siya kay kuan man na kanabang na-influence sa mga kinabuhi sa mga santos, labi na gid ni Santa Agata, kay mura manig mga 50 years ahead niya. Mura siya nakahuna-huna nga sundo na akong mga santos, ako ning i-offer ang akong lawas isip virgin nga offerings ngadto sa Ginoo, dili ko magminyo. Niya karon kay pagka batanon pa siya, ang iyang mama nga nag-atiman niya, nagsigi naman sa dugo ang iyang nag-hemorrhage ba, niya murag di na maayo, kuyawan iyang mama mamatay siya, niya batanon pa kayo ang iyang anak, mao tong iyang gibuya og pagano nga laki nga dato sad. Tuod man nagkasabot sila sa ginikanan o gi-arrange na ang ilang marriage niya. Kay ni suggest man ni si Kuantingali Santa Lucy nga, ma, unsa kahag magpilgrimage ka doon na to'y lubong sa usa ka santos nga ning sod sad sa iyang hunahuna, muadto ka dito ma, kay basig maayo ka. Pag adto dito siyang mama, nagampo siya maayo, Ginoo ayuhay in taos mama para dili na niya magamit ang iyang sakit aron iya kong presyoron nga magminyo. Naayo man di ang iyang mama ni sugot na nga ain lang pagminyo tingali day, pero na-arrange na rabani siya, akong buhaton, ako ning baligya ang tanan akong share, kaning tanan akong share, baligya ko ni tanan, ipanghatag ko ni awag gibaligya bagi panghatag ngadto sa mga kabos. Di na pobre na siya, porting sukuas iyang banahonon, mao tong gi-report siya sa authority, sa Roman authority nga kaniadto masuko gyud, patyon gyud nila basta Kristiyano ka or Katoliko. Mao na tong gidesisyonan siya, giingnan siya og mosimba ka sa Ginoo sa emperor or sa emperor, di ka na mo patyon. Pero kung di ka mo simba, patyon ka na mo. Ngayon sa may gibuhat ni Lucy or Lucia, di ko mo simba anang inyong emperor. Mao tong gipatay siya. Wa
usab ang kasing-kasing sa katong buot mo asawa niya or mga asawa niya, waos bas Ginoo ang kasing-kasing sa lalaki nga buot mga asawa niya, pero giusab niya ang kasing-kasing ni Lucy or ni Lucia aron makadawat siya sa kasakit o sa kamatayon nga ipahamtang niya. So ang kanidi ay gisultis Ginoo nga tagaan tamog pahulay, dili ni ang pagsulbad sa sitwasyon nga nakapabugat nato, kung dili ang pag-usab sa atong kasing-kasing. Nanglitan imong bana mangabit, nya may Ginoo in taon, buwagan na untas akong bana ang iyang kabit. Kay gibugatan kay kuane, ngayon dayong Ginoo, usbon lang ko na imong kasing-kasing nga makapadayon kag higugmas imong bana, apil pagid ang iyang kabit. Ya, musugot mo ana. Musugot mo nga maunay ihatag sa Ginoo nimo ang imong bana, wa mausab ang iyang pagpangabit, pero ang imong kasing-kasing makadawat na niya, makahigugma na niya nga bisan og naa siya mga kabit. Unsa man, okay mo na? Uy. Adi mo ganahan na example lang. Sige, adi lang tas laing example. Nasakit kag cancer, stage 3. Nya magampo ka Ginoo in taon, gagmay pang ako mga anak, Ginoo ayuha in taon ko ani akong cancer. Nasayo jud ko Lord nga wa gyud imposible sa imong gahom, makahimo jud kag mga milagro. Ana, nya mo ingon dayong Ginoo nimo, di lang ti kaayohon sa imong cancer, pero akong usbon ang imong kasing-kasing nga di na ka mahadlok mamatay. Okay ra gid nimo mo stage 4. Nya okay mo na? Okay ra? Ayaw sa pader, ikaw na sa maayo pa. Ginoo in taon mo pasar unta sa board exam ang akong anak, Ginoo dako na kay ni siya gasto, porti ra bagyong paningkamot ani niya. Nya mo ingon dayon ang Ginoo nimo, dili lang tingali, gibugatan lang ka sa paghuna-huna nga mahagbong imong anak, pero akong usbon ang imong kasing-kasing nga makadawat ra gyud kag mahagbong imong anak. Okay mo ana nga mahagbong ra gyud imong anak? Ha? May nga ka, di mo dapat di Roy, katulo na ba yan yung take sa board pa rin maluoy sa kong anak. Di lang good. Maka na ba makadawat na tabang? Og maunay kinabuhi sa mga santos, nausab di ay ang sitwasyon ni San Roque, katong iyang sakit, namatay magid siya ato. Nausab di ay ang sitwasyon sa sakit ni Saint Therese of the Child Jesus, wa man namatay man gid siya atong iyang tuberculosis. Nausab di ay ang sitwasyon ni Santa Lucia, wa siya buhi, gipatay gid siya. Di siya mapatay og ipaguroy sa kabayo, di sad siya mapatay og dauban og kayo, kay di man sad musiga, agidugsak espada ang liog, gilugit pang mata, na patay lagi. Pero ang gibati ni Lucia mao ang kalipay nga patyon siya para sa Ginoo. Ang gibati ni Santa Teresa sa Batang Hesus, Saint Therese of the Child Jesus, nga ang iyang tuberculosis nga miut-ut sa iyang lawas, nagtudlo niya nga mauna ni ang imong martyrdom, ihalad ni sa Ginoo. Purti niyang lipaya nga mahimo siyang martir para sa Ginoo tungod sa iyang sakit. Ang gibati ni Lorenzo Ruiz, wa man mausab gyud ang hukom sa mga Japanese, gipatay man gid siya bisag sige siya higugma nila. Ang gibati niya nakaingon siya, bisan pagtagaan ko 1,000 ka kinabuhi, balik-balikon og martir ko 1,000 times, malipayon kong muhimo niini para sa akong Ginoo. Nawagtang ang iyang kahadlok, nawagtang ang iyang attachments sa kalibutanong mga butang, ug diha dapita migaan ang mga sitwasyon sa iyang kinabuhi. Ang nakapabugat manggod nato mga igsoon, labi na gyud na natay sakit, wa natay kwarta, or naay daghang ni kontra nato,
gilibak tag maayo, gidaot tag maayo. Ang makapabugat manggod nato kining attachment sa kalibutanong mga butang o kalibutanong mga dungog. Ma-attach ta ba? Ika-attach na nimo, mukabyon mo na nimo, mukabyon ba? Siunan ka anang na-attach ka sa imong anak nga mausab unta ang iyang pagkatapulan, na-attach ka sa imong bana nga mausab unta ang iyang pagkapalahubog, na-attach ka sa imong silingan o sa imong naong nga gipunayag libak sa imong silingan, moingon ka mausab nang ta sila. Na-attach po ka sa imong buhok nga giuban na gusto nimo nga dili ka ubanon. Na-attach po ka sa imong tuhod nga gusto ka lig-on pero di na jud ka kanaog og hagdanan kay 70 naman sad ka 80. Na-attach ka sa imong kidney nga gusto ka mahimong healthy pero kasige na kag dialysis. Ma-attach ka sa imong mata nga gusto ka makakita pero hap na gyud kaayo kay hapit na bisa ka mo 80. Ana, kung ma-attach ka ani, mauni mo kabyo nimo, apertig yung kapuya. Pero mo kadawat ka nga ang imong tuhod, hapit na gina matangtang, ang imong mata, hapit na gina mapaong, ang imong lawas, hapit na gina kanons cancer, o sa imong kidney, patay na gina. Patay na gid ba? Failure na, kaya gikaon na sa sugar. Ana, makadawat ka na. Alipay kay kan sa bitaw, anak manggid ng kidney, mamatay manggid na, anak manggid ng tuhod, maglisod manggid naglakaw, anak manggid nagmutake og exam, mahagbong manggid usahay, anak manggid ng atong mata, mapaong manggid ng pananaw. Wala, relax na kayo. Patay na yun ka. Ug mao na ang saad sa Ginoo diri sa unang pagbasa. Kung sa may giingos Ginoo diri ni propeta Isaías, kana asa man ninyo itandi ang Ginoo, siya'y nag-arrange sa tanang butang, siya naghimo sa mga bituon, mga bukid, tanan gi-arrange na niya kay nahibaw kay siya na tanan. Unya kanang moingon ka Israel nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo, o ang imong katungod wala lamang niya hatagig bili. Nagtuod ay ka nga ang Ginoo wa magmonitor nimo, nagtuod ay ka nga ang Ginoo why nindot nga purpose nganong iyang gialaw kining maong mga sitwasyon nga nakapabugat nimo. Ayaw question na ang Ginoo unsaon man uban ni ang iyang kabubuton. Mao na ang mahal nga Birhen Maria nakasinati og grabing kalipay og katagbaw siyang kinabuhi sa dihang miuban siya sa kabubuton sa Ginoo nga kuyugan niya ang iyang anak gikan sa Garden of Gethsemane hangtod gyud didto sa Golgota diin gibitay ang iyang anak. Ni kuyog ang Birhen nga way tingog, way reklamo, sige lang agas ang luha, pero pag humani ini pagkabanhaw siyang anak, wala ka nang hahanapin pa. Imong anak sige kahagbong sa board exam niya, nakadawat na siya ni ini, wala na lang siya ni take og board exam, wala na siya mahimong maestra, naninda na lang siya og nahimo siyang usa sa mga billionaires tungod sa iyang pagpaninda nga disiplinado kayo, may kaayong pagkahanay. O di ba? Kaysa magmaestra siya nga magsigilag bit-bit og tinda ibaligya ngadto sa mga estudyante kay puno-puno spliti. Adi man sa non tanang maestra naginingon ana no kay mga maestra karon dagko no magsweldo sa una mga maestra sige bit-bit og kanay mga pulburon, mga unsa pa diha hasta pa mga bayabas dadon pa no. Bayabas magiasdahan kuno ba dadon pa mga saging baligya. Ay, wa na nakaron. Pero basin ba? Ako bitas una, in love bang yung ko ato kong uyab katapusan. Aw na in love bang kusta na akong uyab. Pero katong katapusan sad in love kay ko ato. Ay gusto jud ko magminyo para nako ang katagbawan sa akong kinabuhi mao gid ang pagminyo. Labi na gyud nga ideal kay nako ang maong babae kay naami sa simbahan, buutan kaayo, bright kaayo nya sa naong sad
guwapa sad para nako ba. Guwapa gito pero og makakita mo mingon sa tingali mo maura din ni standard ni father. Kapur. Oy di sad poor nakita mo ma-inlove sad mo Pero ngano man nga pag-abot na sa kabubutos Ginoo nga magpari ko. Ngano man nga bisag gahilak ko ako man tong nabiyaan. Tungod kay gusto kong muuban sa kabubutos Ginoo. Pagka-paralyze po sa akong papa, mga September bato 1989, purti ginakong hangyo sa Ginoong maulian ang akong papa. Wa mauli Nabungkag na noon ang akong balay pagka 1990, nabungkag na noos bagyong Ruping. Ana. Pirti na kong ampo nga makabalik unta kong pabarog sa balay nga maayo untas papa. Wa gyud ko ni hangtod na lang ni sud ko seminaryo. Wa ganito matiwas ang among jealousy og taod kay wa na ko kapalit. Bitaya na lagsako ang usa ka bintana tos babaw. Wa gani ko kapalit og doorknob, wa gani ko kapalit og TV, wa gani ko kapalit ana ang kada gasol kanang sana gas range kanang atong luto-lutoan. Kadto ra gyapong isod ngadto ang kanang gas unya mudagan dito uros-uros din kanang stove na sa tawagan na gas gibadlong mamis among silingan kaya kahoy man to among gamiton purti masang asuha among silingan aso naman hadlok ba sila mga sunog di lisa na mo itong gas mo rin ito wagay ko kapamalit o mga plato nga mabuak pulos-pulos plastic kay daginot lagi wagani ko kahimog kapalit og lamisa katurang among gipanday-panday nga sobra atong Ruping nga among mga bungbong nga nalugpad among gibalik og taod ang sobra gihimong lamisa wa gani may salasit pero nag-acting na kog assistant branch manager sa bangko ngano man tungod sa kalisod kay gipunan man sad sa akong maguwa nga na-paralyze na sa Hinoon hangtod karon na apamanggani na lisod pa mo naglakaw nakaingon ko sa Ginoo Lord sobra naman imong gibuhat niya porti na kong aktibuha sa simbahan unsa may giusab sa Ginoo ma-relax ka ni ining imong sitwasyon pagka-relax na nako ngita kog asa man gyud ko mag-antos og maayo di nako aning kuan minyo kay gamay ra kay nagpag-antos ang minyo arikos pagkapari kay may ni ang tanang problema sa tao arihan ok nako sus dindo talagi karon wa jud ko mag-antos dagko na nung kay kolekta noon daghan pa kay nalipay aning atong pag-antos dinhi ako antos ko ron pag-antos dinhi mamaligi atag slat di oy sus antos good taon niya pila na may atong halin karon tanawa ang atong SBF dag para aning atong kumbinto nanatay halin nga 2,969 slots di ba pakpak tag 500 ko ni asa ko ka halini dayon og 2,969 katag 500 pero ngano man nga nahalinan man ang Ginoo mo'y mitandog sa inyong kasing-kasing tabangin as Father Siano makatukod anang kumbinto kay di ra ba na para iya kay hapit na nabalhina para na sa moabot nga pari nga maghimong malipayon ug sa tanang mga pari nga moabot pa aning inyong parokya tabangin ni siya aron manindot ng kumbinto aron anha sa sila hayaon kung mukalit sila kamatay di ba ana ra man good may manang dako-dako atong kumbinto kay hayaon ang pari di daghan makabilar kay dako ang kumbinto napatay 57,031 slots nga available tag 500 ra ni siya niya ang ato sang sitiyo antos kayo ning sigig baligya ani pero daghan kay nalipay nga mga tao nga ang ilang balay ato nang gisigihag ayo 15 na kabalay ang atong naayo 3,600 na kabalay kapamilya ang nakatagamtam atong tag 5 kilo rice nga atong gipanghatag di ba ang atong halin as of yesterday niabot na sa 60,082 slots na apay 3,918 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot apaka na to ang namalit ni nindot ana
Nya gusto mong padako-dakuan, o diri mos investment, dili man ni siya donation, investment maning DSAP. Kanindot ani tag 500,000 pesos per slot, o niya napag 25% per annum nga interest rate. 21 pa ka slots ang available, nga tong halin 149 slots na. Nya 138 ang narimit, 11 ka slots pa ang wap marimit as actual investment. Nya unsa may mahitabo ani, maghatag ni kagaan sa kinabuhi sa uban. Pero sa akong side, unsa man ni kabugat ni, yes, purting bugata ni mag-raise ka ng dagko kayong amount, milyon bugat to namgay ko'y kailang pari nganingon siya di lang ko ana bay bisag tagaan pakug 1 million di kum sugotan ng imong assignment to kanang ikay pasolisiton para sa activities diocese. Ingon siya, yabag ka diyan, lisod ng itagdaas parokya, kita na no'y magsolicit ng ilang activity. Ako, solicit lang yapon ko. Di na to man yung kapilinya. Karon misa ros kapilinya dito, no? Teresi maron. Lingaw na kay sila, kay na. Mga 38, 39 million ko ito na contribute na to dito. Atong solicit dire. Sa katong bag-o karon nga, kaning, sana? National Retreat of Priests, mga 7 million sa ito'y atong na-raise din sa kang Bishop Chupilo Kamomot, mga 6 million ito'y atong na-raise din nangalipay ang mga event sa diocese. Kapoy ba ng buhata? Purtig yung kapoya, suway ragon mong sulisit kapoy. Pero karon sa may giusab sa Ginoo, usbon ko ng imong naong, mag-smile na lang kang mag-solicit. Di ba? Kani man kung mamaligya ta niya mag-smile, daghang customer ma-attract. Siya ako na lang say mag-igo, sulti lang ka diha, ay lang yung kapuol, bahala ang mga tao uban mo saway na nimong sige na lang kag hisgotan ng slot, gitawag na lang kag father slot, kay di ay daghan nga mga tao nga akong tandugon ang kasing-kasing aron mo tabang sila niya ako sa silang tagaag kalipay. Mao na tanan nga namalit inig slots, pulos gyud malipayon. Ang wa mamalit hangtod karon kusmod lang yapon. Bitaw, lingiyay mong tupado. Ingna nipalit na ka. Ingna ba? Ingna nipalit na ka. Awa. Og moingon sa wapa. Ang naong ano? Wapa. Pero ang kanan palit na ko. Wag katawa na sila. Makita man ako dirikin sa mga kusmurog naong ninyo. Kita man kana o pag na mo palit atis tingig palit di ba mawagtang na imong tanang kasakit nya mangimbitar na sa kaslain palit og slot na maganito'y usang hapit na maghikog nya giingnan nga palit og slot siya nganon unsa man ang slot father siya nawa di ba human mo palit din adyo ka ganahan maghikog pag humanyag palit og usa ka slot hangtod karon buhi pa sulbad pa tanang problema. Sige pag-text na ko, pader, sulbad kita na akong problema. Abi na kong ang hikog maoy, solusyon ato. Karon pader, give times 10 pas Ginoo ang mga grasya. Lipay, nakaiko pader niya. Wadyo ko'y hunong palit og slot di mo. Ako, nindota ana. Ug ang tanan nga nagtanaw aning atong ning misa. Ug ang tanang naminaw ingon ana pag una-una pero di sa takapugos. Ginoo ra lagi. Ato lagi nang dawaton. Gi manindog na ta mga namalit. Ang katungwa mo palit lingkod lang mo pabilin.